Humanmalaglag ang mga Hudiyo, bisan ka ng dako na dakbayan ng Jerusalem. Sila mahibalik pag-usap. Oo, gani, kuhaon gikan sa pagkabihag. Unom kagatos katuwig, gikan sa panahon na mibiyang akong amahan sa Jerusalem. Usa ka propeta pabarugon sa Ginoong Dios diha sa mga Hudiyo. Usa ka Mesiyas. O sa laing pulong, manluluwas sa kalibutan. Hinumdumi ang mga propeta. Ang kadaghan sa nagpamatuod sa Mesiyas, kining manunubos sa kalibutan. O kininga Mesiyas pagapatyon. O human siya mapatay, siya mabanhaw gikan sa mga patay. O magpakita sa iyang kaugalingon pinaagi sa Espiritu Santo ngadto sa mga Hintil. Kita ang balay sa Israel, maghiusa sa yuta sa saad. Ngadto sa katumanan sa pulong sa Ginoo, nga ang balay sa Israel pagatibulaagon sa ibabaw sa tibok yuta. Ug human ang balay ni Israel pagatibulaagon, sila pagapundukon pag-usap sa kasayuran sa tinuod nga Mesiyas, ilang Ginoo ug ang ilang manunubos. Ginoo, nakadungog ako sa tanang pulong sa akong amahan. Mituo ko nga ikaw makapahibalo ni ini kanako.